Testingan na guys. Kay cream man siya guys pero lasaw. Cream siya nga murag inag-ana nimo, murag tubig lang sa mura sa wa lang di ko mo na. Mulai pa daw kay nakabuntag manghugot pa daw naw. Manghugot naw kay ni sige terno ben ana naw murag naw murag inat. Naki sa cream siya kan puti kan suwayan ni na ugma basi ugma pa na ko ani. Ay unya ding gabi. Ay unya ba? Basi ding mo ko ano ko ani, ugma pa ko ani. Diba? Ay gwa pa na mo ko pero basi ding kanipod baka samot. Joke lang, sa prank. Kuan guys, ay magatuon guys sa akin ang story guys, joke ra ba guys, di ta mag Niingon na siguro ako matog si Happy. Napig abot. Matintal man sa eh. Pero 66 ra ni. Di daw balaka kay 66 ra siya. Ay, ingon ko ako di sa ko sa si Happy guys. Siya. No. Kanang abot na yon. Unsa niyang unsa ni? Kalimot naman ko eh. Hindi ko din ako mag si Happy niya naman naghihapon. Saan yung order? Ano man, karton ang sod. Abi nagkarton ako dili magay ukab na puro man karton. Naraman di ay. What? Isa ni. Kan siya guys. Basi papagwapa ni. Gwapa na ra ba ko diyan anya. Si papagwapa. Ay mo to guys ha, joke man ho guys. Joker man ko guys, di man ko seryoso guys. Joker ko eh. Pwede ko manahag. Hala, napagwapa lagi jud. Lagi jud guys, terno sa ang gikuan. Pwede dakuan ni sa first dakuan. Ay dako kay ni siya sa kuan. Sa karon ay sa picture dako kay ni siya ba mo nga kadako no? Ang kuan 66 ra man nga parte man ning dakuan. Ngay kadakon guys, 66 ra. Ngano ka ni? Kaya pwede mo na yung kamaya guys. Terno na siya niyo. Terno na siya guys. Dako nga ni guys. Terno na siya ha. Mara oh. Terno na siya. Nya ang cream pod ani. Terno pod. So ngayon. Tulo na sila guys. Nya agahong sabon ing ani pod. Nagbalik kog branch guys. Nagbalik kog branch kay. Udip ako gwapa kayo atong mga gimang gamit na ho. Joke. Kanya rin magamit oh, di pa ang kuha pa kaya ito kaning balhin ko. Nya po sabon nga to, po sabon ho. Unsa man? Ano po mga drinks na meron? Agara ko si Happy na pod. Ayun, yan ko siya na pod. Kuan. Wa si tabon guys. Ay tabon. Di ba naman di ipilit diri, naman di ikuan kanang nay isirado niya kon kay takip lang. Wala na ito yung mga nakasilda dito. Nya ang suod niya kay diri ko to bra. Dili ko to suod guys. Dili ra oh. Nya way ko ano. Di ka sild ba. Testingan na guys. Kay cream man siya guys pero lasaw. Cream siya nga murag inag-ana nimo, murag tubig lang inabutan nimo sa imong naong. Mura siya wa lang di mo puti imong naong. Ang ana ra mo sinaw ra. Mulai pa daw naong kay nakabuntag manghugot pa daw naong. Manghugot naong kay ni sige terno ben ana naong murag ang naong murag inat. Ako sa cream siya kan puti kan suwayan ni na ugma basi ugma pa na ko ani ugma. Ay unya ding. No. Joke lang, kapra. Ano guys, ay ito na guys, sa akin ang guys, joke lang guys, kita mag-on eh. Bye.